Guys, ni ako din guys sa El Salvador City, Misamis Oriental. May buki din guys. Ano banga din guys oh. Ano diri is ubos guys. Na din ang swimming pool. Father's Day. Sige, ako namin ko ano. Nag-vlog man po din. Father's Day karon. Nag-vlog man po din akong kuan. Kuan. Namin doon sa mission area sa Father's Day. Father's Day. Ang Father's Day ni adin nagtikaw-tikaw. Naglatagaw diri sa bukid. Siya Father's Day. O ni ami din sige guys, salamat guys. Happy Father's Day. So ni ami din ang Father's Day. Uy, unsa man ni akong buwa man di. Di ay. Sige. Ay, swimming pool dia guys oh. Ay, swimming pool ba? Picture sa dito sa swimming pool aman di. Ada swimming pool. Ada swimming pool guys. Ay na kay nangaligo da guys oh. Tubod ni dinhi. Na dinhi guys oh. Uy, ni amay anahaw. Anahaw. Unsa man ni anahaw ni? Kini nga kahoy ba? Unsa man ni siya nga? Narao. Anahaw. Da swimming pool. LGO. Aniya. Sige guys, salamat guys. O maayong hapon guys. Maayong hapon.